afternoon sa inyong tanan. So nakaroon dire sa St. Bernard, so ilang laganan ko, nakalimot ko kung sa pangalan dire, pero nakaroon sa ilang gitawag nila pungkay na putol dire sa ibabaw niya. Ang ilang laganan dire lisod ka so ba kay luksong nakaon siya, pero inig luksong na ka sungon siya. Kita ninyo ang laganan na mapakita ninyo. So mana ang pakita niyo gyana na tanawa naglangot-angot ng upat tao padung saka. Mana sila sa padung sila saka nangangos-angos pa na. So kaon dito dira kaadto. So ang St. Bernard Matagon, so ara dito tapita. Dira ba o dire? Abot basta. So nakaroon sa pinagkinukuha nila bukid sa ilang farm. So unya ang ipakita ninyo kung unsa ni pangalan ring lugar. Wala na ko gibasa ang pangalan sa lugar dito lang ko are kung maayo ba ang padre kaning tanawonon. So mao to. So ako tang patyon dire ang tapita kay So what's up mga mananap? So dire meron ming agi sa ilang surkatanan ba kay pan dali ra kadto ba di na mo libot nya kung dito ka spikas mag-abot ng imong kuan suwang ug tuhod. Kung padong ka saka mag-abot dira pero padong lugsong aron lisura pod. Kumo nang dire jud mi agi kay para dali ra ba dali ra ginabuhi ba ning among paglugsong dali ra kayo. Oh dire jud mi agi kay ang uban sa nag-una na mo ari pod sila mingagi na makita ninyo ang ganan kalikuna dira sila ay nga nakakahuyan. So ari miyagi kay dali akado ganan dire ba paspas pa dool pa unya kung dito ka spikas mulibot ka layo ka da risky ka do ganan una ang dire miyagi kay kanila laging mga switoon ba ari do na mga mga switoon na mga swito ever swito ba so na ikauban sa ludo na sige dag pisong-pisbok yan kuan ka dira kisong kasap dira pagtarog lakaw may mahapla ka so magbaktas-baktas sa karon mga mananap kay lisod po agyanan dire kanang luksongon sidya basing may slide niya ako ba katawan ko din dyon buang. So balik ra ko niya taud kung nako sa ubos kung usay naadid tong mga maayong talanawon sa ng mga chicks ba aw usam day. So sige salamat din yung pagtanaw mo balik ra ko niya. So what's up mga mananap? May tindahan sila dire mga mananap paana dira kaning sugod outpost ngapi siya ngapi. Pinupungko dara. So, putang ina. So, na namaktas mga mananap. Padong ko na sila saka. Na si Ma'am Nasa. So, na sila mga ligid dira ba? Mga ligid na, mga ligid oh. Okay, ano, napidasan tao padong. So kana dire atong tong libuton dire kung nabay Spider-Man dire. So makita ninyo mga mananap na nay spider dire pilit. Tanawa lang ninyo. Ambot kuliray mo bagwa na klaro ninyong pisi. Klaro ninyong pisi mga mananap. Na mga mananap. Spider web ko no. So mga mananap. So anya na libot ata. Unsa na mag-helmet ko makat-kat dira. So na mga mananap. Makikita niyo ang mga tanawing. Mga tanawing mga mananap dito, maraming mananap. Ayan. Yan mananap, maraming ang mananap dito. Yan oh. Taga kalay kadira dong. Salamat salaman. Mga mananap.
mananap. So nabot sila banderitas dire, Pasko baron o pista. So nabot sila gisuwat dire mga mananap na para sa babaw. Oh, kamo man talaga mabasa mo na to. Sorry na mga mananap. So na sila dire nagdendoyan. Nagdendoyan sila nagdendoyan. So ano pa sila? Di po ko na mabugto kay kada kumpisi ana. So na sila nag suod sila sa kumpukot. Naalagay mo kuan ba mo. Ano pa sila yung mga banderitas dire pista tale. So tanaw na to kung sa pay na address kumoy. Kita na po tag mananap dire ron. Sure na ba joy mananap dire? So nako no sila kuan dire mga mananap kanang lovers na punuan ba? Oh, lovers na punuan. Nanyawan So kayo gangin dire ba? Grabe ka jud hangin dire nindot dire. Dako na portal, portal dako kadto. Pwede ka mingana dire man. So marato na kita mo di ba? Siyempre. Ano gigutom na umpog ka? Kulita sin mo. Kung kauban ron gigutom na pug siya. Ulit din akong kauban ron. Kanang kauban. Ulit ang kauban. So pwede mo manglingkod dire mga mananap. So na po sila dakong kuan. Napog kunoy kuan dire. Kanang gitawag nila og 1 2 3 na kanang murag kuan ba kanang kabaw kanang murag kuan gud basta kani. Mo ni si dire. Oh, di ba? So makita ninyo ang tanawin na malugsong talaga. Malugsong talaga ang tanawin dito. Now. Oh, di ba? Kita mo. Tarog tanaw dra. Oh. Kana dirang bukira mga mananap kuan si diyan, lusotan na libagon na kung mulagbas ka dirang bukira taka lang gud. Libagon na dira, libagon o liluan. Basta sakop sa libagon ug liluan naran dira magilog. Unya kana dirang dapita mga mananap. Kuan dira kanang Panaon Island ba? Panaon Island. Dira Panaon Island dira. So marto mga mananap pag inyo makita og tapoy panglas dito na kuan kanang ingane parehas sa mong gitungtungan ba sa dito tumoy ba sa dito tumoy ha laruhon to what's up Claro o di ba kita man hanap lamang pero ato silang ko dito tanaw ko di ba kana bitaw kuan bitaw tag sa kuan langgam pero na sa kalanggam dire na so aga mong langgam ba na uwa aga mong langgam ba na ito tagay so mao to siya pa picture ndako dire napita so na sa kalanggam nagpupo na sa kalanggam dito nagpupo so dara kuan kanang portal ba kabantay mo ni Doctor Strange Avengers niyawa na lindot din ni kaso dire or kapangpang ba pwede tara ta mangambak dala no na portal na Doctor Strange nya iniglusot mo dira anang abutan nga dito sugod pawiron na siya pawiron raw gunitan ako siya gunitan no may model na ako. Pusing dai, pusing. Oh, pusing pa dai. Sige dai, pusing pa. Oh. Pusing pa dai pag facial dai, ganay kube dira dai. Facial. Na dai, naka-arnal dai. Na dai, sige pag facial dai. Oh, pag helmet dai para di ko matagak kag lobe dai, lobe. Tubig. So man kuan dira kanang kuan na itong power ni Doctor Strange na mulusot ka. Aman. O ugma na. So magpa-picture sa kuno siya og poton sa atong kadali. Yeah, problema na nag 27.
Picture. So nga to kuan ba kanang sag ba. Oh, madyo na te. Lihog sa padong. Sabi to no. Makatawa dito na yung picture. Na, pa-picture sa kono sila. So, salamat ko no. Ay, salamatan ko. So, katong duha ka bok ning labay gid nato ba dito, katong kapahon ba. Katong ba na bubog-bubog na nagaiglat. Friend nos Facebook sa St. Bernard sila. Oh, ito ha. Wait, for sure ba? Friend ano nabunsa. Kasi pagtao di gwapo. Brad, nakoy ikon i-profile Man, Isa, ano ba? I-profile ba ito ba? nakita kuan katong nis da. Di ba katong kuan ba tong pangan. Buo mo bilang. Wah, naman good. So, wala dyan nagpicturean baga, mga kuan ba, mga mananap ba. Yawa ni. So, arat agi Brad ka ng ilang pukot-pukot Brad. Muna. Na lumping, luza. Ijang facial da tagak na lumping. So, madre ah. So, meron silang pista-pista ba. Pista. Kaya nga na tao. Yawa na eh. Kaya nga na ba? Agi madre. So, ano pa yung usaw da? Kita mo? Ano? Pwede usaw. Ha? Oh? May pukot dira. May pukot dira. Namatog sila. So, pang last na mo na destination. Ano dire? Mana si ba? Ano? Yawan eh. Saan man eh. Dala picture ko. So na ko silang murag din dojan ba dojan. So ang partner to pa da dojan po dojan. So kami doan dojan may dojan. Dojan. So manay lang ka dire pang last dire na kuan laganan. Dojan ka no. So more to. Oh, salamat. Thank you. Kay buli na ko kay lang gianan dire aron induta kadto padung lugsong. So kung maaari mo pagdaan lang mo jud mo pang trail na motor kung di ninyo makaya. Kung di po ninyo makaya ni dagang habal-habal sa ubos pwede mo musakay. So nag picture sila guys. Picture one time dali mo. Kay may smile ko. May smile ko ba? Picture ba na? Ibon mo na. Ha? So mulugsong na meron kay murag gigusla na ko ba kanang gigutom ba. So madong hapon sa inyong tanan. Salamat ug ako magpakita ng tara na.